Nagrally at ubangan sa opisina sa Commission on Elections ang mga supporters ni dismissed Mandaue City Mayor Jonas Cortez. Taliwa kini sa pagpakanselar sa Certificate of Candidacy sa kanhi mayor. Balik si Nico Sereno sa report. Misong sa COMELEC ang mga sakop sa lain-laing urban poor associations o youth organizations. Giprotestaan nila ang desisyon sa COMELEC 2nd Division kung diin gipakanselar ang Certificate of Candidacy ni kanhi Mayor Jonas Cortez. Kinigumikan sa giingong material ug false representation. Matud pa, sa eleksyon na lang gyud maghibaw-anay kinsay butaran sa katawhan. Panawagan nila, eleksyon dili diskwalifikasyon. Dili pwede na dili mag-eleksyon. Kung wala naman gali eleksyon ang Mr. COMELEC, hala, siratiin ninyo ang inyong opisina. Nangayo ang mga nagrally o katinawan sa COMELEC sa ilang desisyon. Saad nila, padayunon ang paghimo og protesta kung dili sila paminawon. Samtang hugot nga gibantayan sa kapulisan ang kalihukan kaganiha. Voluntaryo ning gihatag sa akong mga tao. Voluntaryo ning gihatag namo. Company namo. Paglaban para kang mayor. Wala mi tagay bisag piso. Wala mi tagay pragkaon, wala mi kabubuton ninyo. Kabubuton ra gyud namo. Kay sakita naming taga Mandaue. Human sa kapin sa oras, mag alas 10 kaganihang buntag, midisperse rasab ang mga rallyista. Gibana-bana sa kapulisan, muabot sa 300 sila ang nagrally. Rally is for the walay permit, allowed them. Samtang gipasabot sa election officer sa Mandaue nga ang mga pangutana ug demands sa mga nagrally matubag ra sa COMELEC sa kauluhan nga maoy midungog sa reklamo. As to the receipt or non-receipt, dili mi privy ana nga information, no? So kana although kasabot ta nga ilahang feeling nga walay hustisya, pero I hope you also understand nga dili po na sa amoa. Wala po, di po mi katubag kung unsa po sa Manila. So if they want to know, tuwa sa Manila ang tubag. Sa kaso ni Cortez, bugtong partisipasyon sa COMELEC Mandaue ang pag-serve sa order ngadto sa mga parties nga na-involve. Hunahon messengerial kay the petitions are filed in Manila. Ang mga tubag sad sa mga petition ipadala pud sa Manila, ipasangat sa Manila. So ang role ra namo diri sa COMELEC Mandaue is kung dili mapadala through email ang decision or resolution sa Manila, ipaagi nila sa amoa para kami ang mo-serve personally. Kana ra gyud ang role. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.